Oy, kisay top 10 nga pinakadato nga celebrity sa Pilipinas. Top 10, Vice Ganda. Yang net worth 75 million pesos. Yang tinud nga pangalan Jose Marie Viceral. So si Vice Ganda usa ka stand-up comedian, usa pod ka host no sa Showtime, sa Gandang Gabi Vice o guban pa. Din siya pod usa ka recording artist o fashion icon. Top 9, Bong Revilla. Ang net worth 100 million pesos. Sa Bong Revilla, no, actor ni siya, dinahimo siyang politisyan. Katong 1995, una niya nga pagsabak sa politics. 1995, Vice Governor sa Cavite. Then 1998 o 2001, nahimo siyang governor dito gyapon sa Cavite. Og 2004, nahimo siyang senador. Og 2010, nahimo gyapon siya og senador, no? Top 1 senador siya to. Og nana po siya nahimo nga 60 ka buok na mga movie. Top 8, Lucy Torres, net worth 100 million pesos. Tinuod niya nga pangalan, Lucy Marie Martinez Torres Gomez. Yang asawa si Richard Gomez. So si Lucy Torres, Filipina model, din nahimo gyapong politician, no? Nahimo siyang representative sa 4th District sa Leyte. Number 7, Chris Aquino. Net worth 120 million pesos. Tinuod niya nga pangalan, Cristina Bernadette Coangco Aquino. Sikat siya sa pangalan na Queen of All Media o Box Office Horror Queen. So siya napoy gitawag nga 25 to 30 nga endorsement sa mga product, no, siya nag-advertise ana. Top 6, Vic Soto. Net worth 150 million pesos. Usa ka multi-talented comedian, usa pod siya ka host, no, sa Itbulaga. Yang tinuod nga pangalan, Marvic Valentin Castelo Soto. Number 5, Ricky Reyes. Net worth 200 million pesos. Tinuod nga pangalan, Ricardo Ricky Enriquez Reyes Jr. So siya ilado sa gitawag nga Mother Ricky. Usa pod siya ka hairstylist. Itawag siya hairstylist of the stars, no, sa mga artista siya ang nag-atiman ni ana iyang mga kliyente. Tapos siya hair salon iyang negosyo, no, na gitawag nga 40 branches sa tibuok Pilipinas. Siya pod ang founder sa usa ka institusyon nga isang gunting, isang suklay. So kani nga institusyon iyan ang gibuo para makatabang sa mga tao na gusto makahibalo o gupit o style sa mga buhok for free way bayad. 200 million net worth, Ricky Reyes. Top 4, Vilma Santos. Net worth 500 million pesos. Also known as Ate V. Tinod nga pangalan, Vilma Santos Recto. Yang asawa katong senador si Ralph Recto. Kini siya usa ka actress pero nahimong gyapong politician. Nag-start si Vilma Santos 9 years old sa pagka-artista. Daog po ni siya sa usa ka award katong famous award, no. Nakadaog siya og Best Child Performer. Kato yang salida sa una nga Through This Liit. Then gitawag pud siya og Star for All Season. Vilma Santos. Top 3, Willie Rebillame or si Kuya Will. Net worth 600 million pesos. Siya usa ka singer, no, actor pod, din sa una drummer pod ni siya. Ug host pod siya sa mga sikat na mga noontime show, no, sa ABS-CBN sa una ug sa GMA. 1980s pa siya nagsugod sa hosting, no, yang kauban sa una yang amigo na si Randy Santiago. Top 2, Sharon Cuneta. Net worth 1 billion pesos. Also known as Ate Shawi. May pangalan karon Sharon Cuneta Pangilinan, no? Iyang asawa o iyang bana si Kiko Pangilinan. Katong 1978, no, gibansagan siya Jukebox Princess. Nung nahimo mag-artista si Sharon Cuneta, tungod kini sa iyang auntie nga si Helen Gamboa. Nagtuklod sa iya para makadesisyon na siya mahimong artista. Og si Sharon usa ka actress, singer po siya. Number 1 or top 1 pinakagahi sa tanan, pinakadato nga celebrity sa Pilipinas, way lain Manny Pacquiao. Gibansagan siya Pacman o People's Champ. Tinod nga pangalan Emmanuel Dapidran Pacquiao. So kani siya usa ka boxer, usa pod ka singer o usa pod ka politician. So kasagaran sa top 10 nga pinakadato nga celebrity sa Pilipinas, no, nagadawat siya sweldo sa ilang trabaho as celebrity. Ang uban apoy negosyo, ang uban is mga politiko or ni-enter sa politics. Din pinakalas, ang uban sa ila is mag-endorse og mga product, no, mga product na sila mag-advertise ug diha sila nakakuha og dagko pod nga kwarta. Sige, mao ra to kay maniudto pa ko. Bye. Follow for more.